Unsa karoy imuhang New Year's resolution? Daghang nag-ingon nga gusto na silang magbag-o, gusto na silang mubiya sa ilahang daan nga pagkatao. Gusto na kuno nilang undangon ang mga bisyo ug uban pa nga buhat nga pagkatawhanon. Kay bag-o na pud kunong tuig. Pero inigabot sa pila ka bulan, mubalik ra gyapon sa daan nga gibuhat sa daan nga pagkatao. Nga naman kay ang gihimo nila nga kabag-uhan sa ilahang kaugalingon. Sa tinuod lang kay igsuunan, kung kita magbag-o sa ato ang kaugalingon, dili kita makabag-o sa ato ang kaugalingon. Bisan unsaon natong paningkamot nga mabag-o ta sa atong kaugalingon lang mismo. Sa ato arang pagpaningkamot, dili nato ikauban ang Ginoo, dili gid ta mabag-o. Muna kung gusto jud ka mabag-o, iuban si Kristo sa imong pagbag-o, kay dili ka mabag-o sa imong kaugalingon kung ikaw ra mismo ang magbuot-buot sa pag-decide sa imong kaugalingon nga magbag-o ka. Dili ka makabuhat niini. Tungod kay tao lamang kita. Kung kita ray magbuot-buot sa itong kaugalingon, walay lihok, walay lamdag sa balang espiritu. Kung kita lang mismo magbuot-buot sa pagbag-o sa to ang kaugalingon. Munang gikinahanglan nato si Jesus, gikinahanglan nato ang Dios, gikinahanglan nato ang presensya sa Ginoo para tinuuray gitang mabag-o diha sa Ginoo. Ang pangutana, unsay buhaton para mabag-o? Atong isurrender ang ato ang kinabuhi sa Ginoo. Magpagamit ta sa Ginoo og tanan natong mga sala atong isugilon sa Ginoo ug atong isubmit tanan sa Ginoo. Ang tanan natong kalawiyahon mao ni ang ato ang buhaton. Kinahanglan pud ta nga muduol sa mga duol sa Ginoo, kanang mga tao nga dunay communication, dunay tinuray nga relasyon sa Ginoo. Mulikay ka sa mga barkada nga layo sa Ginoo. Mulikay ka sa mga barkada nga mga bisyoso ug ipaduol ka sa kalibutan. Dapat magpaduol ka sa mga tao nga duol diha sa Ginoo para mas muduol ka ug mabag-o ka. Sa diha nga duol na ka sa mga tao nga duol sa Ginoo, simpre mati na kag Bible study, maapil na kag mga fellowship, mag-inampuay na mo ana, ampuan ka, mag-inampuay na mo hana hangtod nga mabag-o ka. Kay sa tinuod lang magisuunan, kung kita lang magbago sa itong kaugalingon, maglisod kita, dili kita makabag-o. Nga naman, tungod kay ang atong kasing-kasing, yun na ni siya bahid nga pagkatawhanon. Mana nga, nag-ingon ang Marcos, mo ni ang buhat sa atong kasing-kasing. Marcos Kapitulo 7, versikulo 21. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao, ang dautan nga mga panghuna-huna nga mao ang nagatukmod kaniya sa pagpakihilawas, gawas sa kaminyoon. Mao na mga kaigsunan man ay buhat sa ato ang kasing-kasing, buhat sa atong pagkatawhanon. Pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkahakog, paghimo sa tanang matang sa kadautan, pagpanglimbong, pagbinastos, pagkasina, pagsulti og dautan batok sa isig katawo, pagpasigarbo o binua kining tanan nga mga dautan, binuhatan gikan sa sulod sa kasing-kasing sa tawo ug mao kini ang nakapahugaw kaniya. Mao ni mga kaigsuonan, bisan saon nato paningkamot nga mabag-o ta, dili ta mabag-o. Nganoan walay lamda, walay dihog sa balang espiritu, walay tabang sa balang espiritu. Muna nga mubalik ra gid ka sa imuhang pagkaikaw. So mo nang magpaduol ta ni Jesus. Kung wala pagkakadawat ni Jesus, dawata si Jesus bilang Ginoo ug manluwas sa imuhang kinabuhi. Ug ang kuna nga ikaw usa ka makasasala. Ug ang kuna nga wala kay mahimo, dili ka maluwas sa imong kaugalingon. Kun wala siya, muna nga gikinahanglan tang ma-born again. Bot pasabot sa born again, dili relihiyon nga gitukod, dili building. Kun dili ang bot pasabot sa born again na tao diha sa espiritu. Kinahanglan tang ipanganak, ipahimugso diha sa espiritu. Nag-ingon si Jesus sa John 3:3, mitubag si Jesus kani sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw nga walay tao masakop sa paghari sa Dios, gawas kon matawo siya pag-usap. Ug nag-ingon si Nicodemo, nangutana si Nicodemo, saon man niya pagpakatao pag-usap kon tigulang na siya, dili na siya mahimong musulod pagbalik sa tiyan sa iyang inahan aron matawo pag-usap. Mitubag si Jesus, sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw nga walay tao nga masakop sa paghari sa Dios kon dili siya matawo pinagi sa tubig ug sa espiritu. Mo na nga kinahanglan kang magapabautismo kung nakasabot na ka sa kaluwasan, nakasabot na ka sa kamatayon ni Jesus sa cross. Kung nakasabot na ka, kinahanglan ka magpabautismo sa tubig. Pero kung wala ka kasabot, aw dili ka magpabautismo kay wa makakasabot. So kung nakasabot na ka, magbaptisim ka. Arita sa 6, ang gipanganak pinaagi sa tao, tawhanon, apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, espirituhanon. Muna nga gikinahanglan tang ipanganak, ipahimugso sa espiritu aron matao ta pag-usab. Kung natao na ta pag-usab, nag-ingon ang ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 17, si bisan kinsa nga anaa kang Kristo, bag-o na siya, wala na ang iyang daang pagkatao, kay bag-o na siya. Mo na kaigsuonan nga kung nabag-o na ka, wala na imong daang pagkatao kung naa nimo ang balang espiritu. Naglihok diha na nimo sa diha nga gidawat nimo si Jesus bilang Ginoo manuluwas, human ka naluwas. Human ka nakadawat ni Jesus, human ka nakadawat sa kaluwasan, mo na nga ang daan nimong pagkatao miagi na.
ug ang bag-o miabot na kay bag-o naman siyang binuhat. Sa pagkadawat nato sa kaluwasan ni Jesus Christ, dili nabot pasabot kay igsuonan diha ra kataman. Mura na siya bata nga gipanganak. Pagpanganak sa usa ka bata, kinahanglan sa na siyang paimnon og gatas. Dili na nimo siya pakanon og kanon, dili po na nimo pakan og sudan, dili na nimo pwedeng pakanon sa pangdagko nga mga pagkaon, kun dili gatas pa sa ipainom. Human siya na tao pagus sa espiritu, human siya na born again. Sama na siya sa tanom nga nagtanom ka, nagpugas ka. Human iturok, kinahanglan na nimo siyang atimanon. Mura na siyang nagtanom sa imong gitanom diha sa imong silinganan, nagtanom ba karong bisitas. Kinahanglan imo na siyang atimanon, imo na siyang ibtan og mga sagbot sa kilid, imo na siyang bisbisan kada adlaw. Kay kon dili nimo siya atimanon, dili siya makatubo. Ingon ana pud ang tong espirituhanon kay isun, kinahanglan tag pag-atiman, kinahanglan tang mubasa og pulong sa Ginoo, muampo, human makigpilosi, human makig-evangelism para makatubo ta. Dili lang magpabilin ta diha, human na nato na daot si Jesus nga bilang Ginoo manluwas, naluwas ta. Dili diha ra taman, kinahanglan pod nga magpabilin ta diha sa church. Bot pasabot sa church dili building, kundi kamo nga nagkahiusa diha ni Kristo, kamo nga magtotoo diha ni Kristo, kamo nga mga believers ni Kristo, usa mo diha ka gitawag og church. Og sa diha nga mao na inong gibuhat hantod nga motubo mo diha sa Ginoo, hantod nga makakabig na pud mo mga kalag, makabig na pud mong tao para dadon sa tiilan sa Ginoo.